Ang mga tao nga namati ni Jesus, naglibog na sila kung nagsulti ba gid siya sa tinuod o naghimo-himo lang siya og iyang kaugalingong pagsangyaw, kay batid man gud ni sila sa mga pagtulunan ni Moises o sa mga propeta niya, kay ang gitagna sa propeta, labi na gyud dinhi sa atong unang pagbasa, hisgutan gani sa ni Propeta Sirach nga si Elias maoy mag-una niya, iyang pabalikon ang mga kasing-kasing sa mga taong nahisalaag aron magkauli ang maayong kabubuton niya. Kung dili sad magkauli, iya sang silutan. Mao tong hisgutan ang gibuhat ni Elias nga iyang gipahunong og uwan. Daghan kunong nangamatay sa mga tao adto kay gamhanan kay si Elias niya, gidama ni siya og kaning karwahe nga kalayo ngadto sa langit. Giingon sa mga propeta nga sa dip-a moabot ang Mesiyas, kadto si Elias nga misakas langit nga gamhanan kayo, mao sad to'y mo una pag abot aron iya na sang andamon ang mga tao. Pero ang wa nila makit-i nga ang tumong ni Elias mao ang pagpabalik sa mga tao nga nahisalaag, kana bang mabalik sa saktong daan. So siya'y maghimog daan nya katong mga naglaroy-laroy na dito nga wa nakadumdum asa ning daan padung sa langit, iyang pabalikon. Karon niabot si Juan nga magbubunyag. Dili si Elias mao'y niabot, si Juan. Unsa may gibuhat ni Juan nga magbubunyag? Iyang gipangbunyagan ang mga tao aron mapapas ang ilang sala nya mobalik sila sa tul-id nga dalan. Mao na nga kini di ay gitawag nato og pagbalik sa mga gamhanang propeta o kinisang gitawag nato og pagbalik ni Hesus, kay si Hesus, di ba, diri naman siya sa kalibutan, saka siya sa langit. Nya karon gasigi na sa tagpaabot nga mobalik siya sa iyang paghukom sa kalibutan, nga matod pa sa atong ebanghelyo uban nga gitusulti ni Kristo, moabot siya nga sapnayon sa mga panganod, kinuyugan sa iyang mga anghel niya, iya dayon tang hukman kitang tanan, buhi ug patay, iyang tigumon niya, hukman niya. Mao nay ato sad nga gipaabot, pero dili di ay gyud exactly nga makakita ta ana. Ang ato ding makita nga pagbalik sa Ginoo mao ang mga tao nga moabot sa atong kinabuhi aron agdahon ta nga maliwat tas Ginoo. Sama ni San Juan nga magbubunyag, giagda niya ang mga tao nga mag-andam og manglimpyo sa ilang kinabuhi. Igabot sad ni Hesus, matod pa niya, ang akong ikaduhang pag-anhi mao ang pagdala kaninyo ngadto sa langit. Mao na iyang giingon. Og ang pagbanlod ninyo ngadto sa impierno. Nya sa inyong paminaw, nibalik na ba si Jesus? Nibalik na? Wala pa? Dili gid ta makakita lagi sa iyang pagbalik nga sinapnay panganod. Aw basin sad kakita ta. Pero ang tinuod, nia na si Jesus, ang iyang presensya nia na sa kalibutan. Nisaka siya ngadto sa langit lawas og kalag, pero ang iyang presensya ug ang iyang pagtulunan nia sa kalibutan, nagpadayon nga nagtudlo niya. Kinsa man ani ang maong nagtudlo? Mao ang iyang mga pulong nga wa na mosakas kalibutan, nagpabilin dinhi og nia maglihok sa simbahan. Ang atong simbahan mao ni siya ang tinuod nga presensya karon sa Ginoo. Kinsa tong maminaw sa simbahan, maluwas, kay si Kristo. Manluluwas man. Mao nang ningon si Kristo, kining mga yawi sa langit, yang giingnan si San Pedro ba, pagtukod niya sa simbahan. "Ako ning ipiyal nimo ang mga yawi nga iablis langit. Ang inyong itugot, o ang imong itugot dinhis kalibutan," ang pasabot ani ang simbahan ba? "Ang imong itugot dinhis kalibutan, itugot sad didto sa langit. Ang dili nimo itugot dinhis kalibutan, dili sad itugot didto sa langit." O kana, klaro kay nas tanan. Sa ato pa, naa na si Jesus. Na karon kay ni ama mo simbahan, nanood man mo, kita na mong Jesus. Kita na mo? Oy, basig maliwat ra sa tas mga Hudiyo. Niabot si Juan nga magbubunyag, wa sila kita ni Elias. Ning abot si Jesus sa unang pag-anhi isip Mesiyas, wa sad sila kakita. Mao nang gipatay nila si Juan nga magbubunyag, gipatay pud nila si Jesus. Hangtod karon ang mga Hudiyo nga wa magpa-convert pagkakatoliko nagsige pagpaabot sa first coming. No, ang ilang ipaabot karon first coming. Kita atong ipaabot second coming na. Ana. Pero ang agda, ang imbitasyon aron makakita ta sa second coming ni Jesus, dili ta mangatog, matud pa ni Kristo, "Pagtukaw kamo, ayaw mo pangatog." Kita mo diri, way sakristan. Ambot og asa rong sakristan. Doon naman ginaka-assign nga sakristan karon. Eh, 40 maning daghanang sakristan nato dinhi. Sobra ko ni mga 50 tingali kabuok. Kada adlaw na ginay assign labing minus 3 ka sakristan. Karon nawa di bawa nangatog. May gani ang pari, wa sad matog. Wa ta mo roy misa. Ona kani mga sakristanang na-assign karon, wa na impiernohono na na sila. Oh, kay wa man sila katuman sa ilang sugo, mura man sila naabutan sa Ginoo. Kining misa karon mao na ni ang pag-abot sa Ginoo sa kinabuhi sa mga sakristan nga na-assign karon. Mo'y pag-abot sa Ginoo ba? Wa sila kabantay nga niabot na din Ginoo nga muluwas nila. Wa sila dinhi. Di wa na impiernohonon. Nya unsaon man ni nato? Ay basig buhi pa sa to mga sakristan karon nga wa kamata. Ato silang agdahon nga mobalik sa Ginoo. Para gud nang inyong mga bana igabot sa Domingo adto hinon balik na ra basad karon ka mga sugal-sugal, balik na ra basad ang suroy-suroy, balik na sa nang inom kana mga kuangkuan diha kay nisugod na magka-normal. Basin inig abot sa adlawng Domingo nga tingsimba, di manimba kay adto sa sugalan, adto sa imnanan, adto sa kani mga tapok-tapok nga ano bang lingaw-lingaw ba. Di sila kabantay nga niabot ng Ginoo, nagmisa na day ang Ginoo, di ba? Nya unsa may mitabo ana nila? Impiernohonon. Nya inig ka impierno na, awa na, sugbas kayo. Nya karon kita, kamong ni aron dinhi, kita na mos Ginoo. Kita wa. Wa gyapon. Mao na inig uli sa inyo dito, kita mo sa inyong anak nga naghigda pa, yaw-yaw dayon, kasaba dayon. Ana. Di ba? Kita kas imong bana nga hubog pa, iguli nimo gikasimbahan, lagot dayon, singhag dayon, sapot dayon. Ana. Di ba? Nya nakita di ka Ginoo na. Ang katong wa manimba, katong dili mo basag Bible, dili maminaw ani mga wali, wa nakakita sa Ginoo. Automatic na padong na sa impierno. Kita sad nga nanimba, kamo ba nanimba karon? Apil na nang naas online. Kita sad mo Ginoo kay nisimba man. Na karon unsa may mahitabo kung makakita ta Ginoo? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa titubag na to. Naman to. Dira. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong naong, ug maluwas kami. Oh, karon niya mo. Ni-tan-aw na mo sa naong sa Ginoo, inigingon lawas ni Kristo o sa inyong tubag. Oh, kana kakita gid mo, Ginoo na. Oh, nakadungog sa mo sa pulong sa Ginoo nga niingon ang pulong sa Ginoo sa tubag. Ang ebanghelyo sa Ginoo sa tubag. Oh, di kita na mo Ginoo, no. Oh, natuman na ning pakitaa kami sa imong naong. Ay lang ning naong sa pare. Ay kaning naong siyano mangyapon eh. Mao ni problema. So ana, kakita na mo. Ang problema kanina sang ingon og maluwas kami. Kanus man ta maluwas? Kitang rong ni adinhi. Kanus makumpleto ang kaluwasan? Kung sama ni Juan nga magbubunyag, sama ni Elias, sama ni Jesus, sama sa mga apostoles, sama sa mga santos nga atong gidebosyonan, ang atong buhaton kadtong mga wa ron manimba, kadtong di maminaw Ginoo, atong pakitaon sa naong sa Ginoo pinaagis atong naong. Kana bang inig uli nimo sa inyo ang imong naong, naong nagginoo. Kana kamong mga ginikanan kinahanglan ig pananglitan karon kamong naas online o kamo sa niya dinhi kabati mo aning wali, inig humag kabati, ig humag simba, ma online mass man or real mass, pareha ani, face to face mass. Inig human sa misa, ang atong naong mga usab unta, maliwat untas naong sa Ginoo. Hilingian na imong tupad. Lingi ako no be. Usa lang nimo kapasiplat niya. Kakita na kas naong sa Ginoo. Sige ko no. Pasiplat di ba ang naong? Kita? Ay na lang siya sultihi. Pero tanawa lang. Basi giniglingi nimo sa ay, yawan-on lang gyapon. Kaila ba mo aning mga tawhanan tupad ninyo kay kamo ra man sa dihay mo nagsilingan. Oo. Oo na, unsaon man aron makita ang atong naong, sa atong naong makita ang naong sa Ginoo sa mga taong wa ganahing mosimba, di gyud gustong mosimba? Sama sa gibuhat sa mga apostoles, sama sa gibuhat nila ni Juan nga magbubunyag, ang ilang gibuhat, ilang gipaambit ang gugma ni Kristo ngadto sa mga tao nga wa kaila ni Kristo. Ilang gituman ang number one nga sugo nga nag-ingon, "Higugmaa ang imong isigkatao sama sa akong paghigugma kaninyo." O, kana. Anya kung mga saba ka, kakita pang naong, makita pang naong Ginoo diha. Kita dili? Oh, di makita. Unsa may imong ipulis pangasaba? Ha? Ang pag pasaylo. Kanang nakasa ang gikinahanglan ana dili pagpangasaba, pagpasaylo. Ah, mo na pasaylo adayon. Ayaw kasabi. Nyag imong sugoon ang imong tapulan kay anak, imong sugoon. Kakita nagnaong sa Ginoo. Dili. Unsaon man nimo? Unsaon nimo ang tapulan aron kakita sa naong sa Ginoo? Imong alagaran, dili sugoon, alagaran. Kay tapulan gud na, wa may problema aning kugihan, di naman na kinahanglang sugoon ang kugihan kay mo trabaho na malang na didto. Ang kasagaran gid nga atong sugoon kanang tapulan. Pre ani rong wa mo serve dinhi. Di na ni nako sugoon, ako na ni silang ipatawag, "Dong, napamoy para load." Eh, wa na lagi pa din. Ang ari lang niya mo tagaan tamog tag 100 para inyong load. Aron sunod simana din asad mo kamata. Kay gasigi ra man gitog tan-awa na ang cellphone. Mga tuog na sila, kadlawon naman. Usaon ang pagmata ikabuntag nga alas 4 das kadlawon matuog. Unya pa to mga alas 12 mo mata. Nya ang service dire igabot sa Ginoo sa ilang assignment alas 6 man. Ah, sige lang tong ingon na di lang sa karon kapoy na abi tay sakristan diha suod sa. simbahan. Unya ang sakristan sa sulod simbahan, otro man sang nabuntagan og tan-aw sa kuan. Di mapukaw eh. Ah, hantod karon wa gud monaog. Ah, mao na, pulos ni sila magkuyog ngadto sa impyerno. Nya karon inikita nako nila, di jud ko manugo. Igo ra jud kong moingon nga napamoylod, kaon na, gigotom na mo, sige, mangaon na ta. Ana. Okay, dagko ra ba sa kay nagkaon og imong pakanon kay gigotom man sana, kay mukutoy binantiyan nimo kanang mulapas ng tigkaon, lapas kay igmata nimo, pangita kag kanon eh. Oh, na sila. Dagko kay mga lawas ba, pero mo lagi. Lisod kay pabangunon. Ah, kita inana masad ta. Di ba? Oh, ang imong bana ron dito, sigig sugal, sigig inom. Unsa may imong isulti inig uli nimo sa inyo? Imong ingnon, napakay puhunan diha dong. Sa wa na lagi para ani madyo mazikopay or tungit ba. Unsa iyang gisugal, ingon ka naabas ka nang gitawag og sana online sabong, oh, online nga karera. Wa na kay puhunan, di pa man ko'y gamay diri. Ako lang ni itampo nimo aron malipay gyud ka kay gusto ko happy ka. Oh, ana, no? Nindota lagi ana, kakita gyud na Ginoo. Mura ba murag ikaw ba gabot nga to niya, magsige naman to ingon. Piste biya ni wa nam tay puhunan ani, asam tag puhunan ani. Ni abot dayon kay ingon. Di pa man ko'y gamay diri, ako ning idugang aron salamat luwas kita. So nahimo jud kang manluluwas niya. Magtan-aw siya nimo mura kag manluluwas. Naluwas ba ang iyang kabalaka? Yan, nasa kay silingan diha nga siga kay mata, manuyupay kayo. Nya wa na gid siya ikasuyop, kurog-kurog na iyang lawas ba. Kita nimo tong gatungko in town, sige panghinuktok. Adong sa may problema. Tutok na nimo hait kay mata ba. Diyan. Eh, siya kanya kana. Tagaan tigag pagkaon ha to ako sa balay. Ihatag pagkaon, eh, human niya kaon dito kay mukaon man gina. Wala na tingog-tingog. Eh, imo nang pakanon, nya human din imo din tunulan og mga 300 ba kay tag 300 naman kuno usa ka tira ana ron kuan karon. Imong tagaan ana ambot ni barato barato na basag ka ha 500 300 man kuno na imong tagaan pastang lipaya lagi ana. Kini bitaw ato dining mga sasing boys. Atong sasing boys ba. Igo man na nagpakaon diri magsige pag nagsaba-saba di ginagid mulakaw. Primero anang saba-saba para kaon. Tagaan nagkaon, naon na sila diha. Ibilin ra basang mga mumuho nila diha na lamisa. Ni ko man magsige pag nagsaba-saba, ligid-ligid diha, sige saba-saba. Anong saba pa man kay ni nako? Ah, sakto. Wap amatunuli sa 20. Ana. Alin na mo dong, alin na, sige na. O dan ang 20, ikadawat sa 20. Dagan lagi nga to. Salamat pader. Dagan lagi nga to. Kay computer na. Ni abot na sa paniod to, na nasa na diha. So, good na sa saba-saba. Kaon na sa ana. Ini kagabi ay akong role nila usar gyud ka 20 kada adlaw. Nya kanang 20 nga ihatag dili na para computer, ipalit nagsudan, ipalit nagmakaon para sa inyong balay. Ah, igabot diha. Pader, ako biya tong gipalit og sudan ang 20. Eh, tinuod ka ha. Ah, ipalit sa kag sudan. Palit pa di Roy, ana. Pwede punan pader. Ana, nya kanang ana-ana dis naong ba magbaid-baid anang bumbong. Pwede punan pader. Ana, ana-ana ba. Mura sa tagmaluoy nako ang kani mga kanahan may kay mudag ilada. Ah, tagaan lagi ako. Ana, ighatag nako, daga na sa dangan to. Alain na sa nang computer. Unsa may nas iyang kasing-kasing? Sa kasing-kasing anang bata, si Father manluluwas. Maluwas tas kagutom, maluwas pag yung atong kadi na kaduwa sa computer. Makaduwa kita. Ang ana. Mo na kada nila anha diha, ako na lang mitingon, kamo mga kandidato ra ba gyud mo. Dili sa pagkamayor, dili sa pagka-congressman, kandidato mo sa umaabot unya natong Liloan City Jail. So, ay, ayaw pa diri, mana na uban, ayaw pa diri, huot ba kayo ito pa diri, daghan kay tao nga ito pa diri. Nako, o lagi. Kung kining inyong batasan nga magsigilag pangayo, unya iduwa, pangayo, iduwa, kandidato gyud mo anis Liloan City Jail puhon. Ah, karon Liloan Municipal Jail pa man na. Ana. Ah, at least masudlan tingay lang unahon na. Bala na sila og ilan ang tumanon. Ah, naa man na ilang naa naman ta exhibit diha, mga pictures. Na diha. Nindot kay picture, nagapalibot nako. Tanaw-tanawa niya ninyo kinsay muuna nagsud ngadto sa jail. No, na diha. Kita na ninyo ato mga sasing boys. Nindot kay picture, nagmahay man gani kinsay gahimo ang mga picture diha. Na iniduol nako mga PYCC ba. "Pader, wa gyud mi kakita nga naay gibutang dihang PYCC." Nako, ingna ninyo ang gabutang sa may pangsasing boys naa, kami wa gyud. Nako, ang gahimo ana nga mao mga pictures, ang nangora ba ana ang akong parochial vicar, maimpirno sila kung dili ibutang inyong mga naong diha. So bitaw pa dir, hako kami diri gitu gitan-aw na gyud namo tanan. Wa pa gyud. Ako, basig wa pa mabutang, wa pa ma-post ba. Nasuya sila sa mga sasing boys. Eh. Pero sige na nato hatag aron kada adlaw ang ilang matagamtam kaluwasan. Kaluwasan sa kagutom, kaluwasan sa pagduwa sa computer. Mao man ginay sinugdanan. Basin pa di ay madutlan sila hangtod nga moingon, "Musimba nako." Inighingkod na ba silang panghuna-huna kay daghan maro mga bata nga dagko nag edad, bata paghuna-huna. Palagod anang sigig pangabit, kanang sigig pangabit, malipay mo nagbuhi pa ikaugma. "Ay, salamat intang buhi pa, makaadto pa jud sa akong kabit." O ana, "Ginoo, salamat taon aning kinabuhi kay makahikap-hikap ako sa akong kabit." Mao man gini lang hunahunahon dayon. Ana. Nya magsige abutan nas kabit, magsige nagpangandoy, "May ratag mamatay akong asawa, may tag mamatay haron. Kanina akong ipuli." Nya inig abot niya sa inyo, buhi pa ka, naglungag pa ka, "Napag yung animal da, buhi pa gyud." Ana na siya. Pero inig abutan niya siyang kabit, "Salamat, Ginoo." At least nakapasalamat siya sa kinabuhi nga tuwa sa siyang kabit. Pero moabot yung panahon nga mangandoy na siya kaluwasan. Moabot yung panahon nga moingon na, "Ginoo, pasaylo ako pagkadako sa akong kaning nabuhat nga sala." Ano sa na mahitabo? Ano sa aman? Inig kamatay sa asawa, magsige na na dito. Sige na na dito, hilak-hilak. "Ginoo, pasaylo atawon ko kay akong asawa namatay gyud consummation." Pero wa ko mamatay sa consummation kay ang asawa gasige masagingon, "Lord, hangtod sa kamatayon, higugmaon jud nako akong bana. Hinaot ta makakita siya sa imong presensya diri sa akong kinabuhi." Ah, sus, unsa gutay kinabuhi nga pagkamatay manimo una siya nakakita. Sama sad ni Kristo, wa siya makit-i nga manluluwas, nakit-an siyang manluluwas sa dihang gilansang na siya sa krus. Hangtod Dios kamatayon ang atong misyon sa pagpakita sa katawhan sa kaluwasan. Nindog ta, mga patyonon.